Matats, dara na itong nakuha gani matats oh. Nagkuha tagamay para ito isabaw. Kaya tamis ka ni sabaw matats. Naura na itong kamunggay. Tulay itong tirada ko matats. Kaya perfect katamisag sabaw na. Good morning matats. Tanawa atong amigo matats oh. Sayo pa sa kabuntagon naglangoy-langoy na tungod kay naa sila'y habwa nga tulay no. Perti ra ba pagkapreskuha matats kay bag-o pa nang kuha no duha pa na ka oras. Tanawa ko tong bangka kung unsa kalayo ang iyang gilangoy gikan dito padulong aning daplin. So ingana ang ilang tirada diha. Matats, magsabaw ta ani ron. Iniguman nila. Taksian na to ni gamayo niya. Nagabwa pa matats, nagabwa pa. Busy pang linya. Kada bangkaan na matats, binlan yun na sa mananagat no. Kung duha ka banyera ang imong gihabwa, ila yun kang binlan dito. May 1 kilo, 2 kilos kada bangkaan na. Onya, pila ka bangkaan na ang imong gihabwa dia. Example, makahabwa kag mga 10 ka bangka to 15. Syarog dili ka katigob og isa ka banyera ang tulay. Tanawa ang ilang natigo mga tats, isa naka 30 no. Wa bay labot ang baldi ana. Maunay ginaingon matats, basta daghag isda, daghag dunggo, daghan pug ka grasya, pero walay isda, walay dunggo, nga pug ka. Pero dili pod basta-basta ang imong trabaho matats, laliman nimo ng kalayuan ng bangka o gikan dito padulong sa daplin imo nang langoyon ang mga isda para lang madala des daplin. Madam. Unsa ni madam? Uy. Matats. Oh. Nag-video-video matats oh. Galing sa mo ba? Tanay lang na matats oh. Mura pud nanagat. Maraming nanagat. Hi, hello. Oh. Nagat Pero pila po nakabangka pod. Oh. Dagan kayo. Mga 20 ko kabangka ni. Matats. Oh. Automatic na na ito ah. Ibalhin si mahiwag ang balde. Up, ang balde wa pa sulod, magkaroon na ng laman. Matats ha? Oh. Makasabaw na ta matats. Oh. Basta wala ko kampi diri ko. Sila man gud matats, pag wala po sila moadto po na didto. Oh, tagahan po ako na sila. Puli-puli ba? Ingana ng buhay libor dire. Matats, oh, nadugangan na pod. Oh, gani ha. Ato na nang ibutan dia kay mopasi na ta kay magluto na ta sa balay. Matats, dara na tong nakuha gani matats oh. Nagkuha tagamay para ato isabaw. Kay tamis kani sabaw matats. Siyempre mga tats, butangan na to kamunggay no kay maori ni madali-dali na to sa palibot og kanang tinangko nga pula para healthy ba. Og pila ra istorya matats, di pud na to nadugayon no kay malata pud siya kay perti ra ba pagkapreskuha. Matats, habab na. Uy, kalami. Matats, sana matats. Ay, kalami sa to sinabaw matats ha. Oh. Isda-isda lang ta pero pertin pagkapresko ha. Halalay gulay. Kami, wa pa may bangsi. Siya to sa taga Maytom dra ha, nga wala pa tay bangsi karon panahon kay pigado ang atong panagat karon. May nidunggo tag 300 500. Munang tuloy-tuloy sa ta karon. Sa to sa taga Maytom dra, gasuporta sa tong video di perminti ha. Nga bangsihan dia. Di tanong mo may isa pero tamis kanyang bangsi. Pero karon tulay lang sa atong tirada. Ayaglaw matats. Ako matats, usod ang problema nako. Di ko problema kadagan kog kampi. Mura gina basta na pug kay imuha manghatag pug ka para pagabot sa panahon wala kay imuha. Marbis sa pug sila, ana ra puli-puli na kay usay sila wala pa sila isda. Wala sila sudanon, muduol sa sako ha. Ayaw po pag dinalo. Kung na ginatawag nga give and take.